Murag si Pare magid na oh. Si Pare gid ay. Ato na kong bit. Uy! Naan ang paingon. Ati na bayot yun bay. Patay! Si Pare man to oh. Si Pare gid ay oh. Hindi naman ni gatingog lagi. Pre! Kung sa mga pre, mo mga gipatol. Pre, nagwapo lagi ka pre. Pre, naunsa mo ka? Pre, naunsa mo ka? Hindi ko na sa lawas ka rin pre. Ayaw pre! Naunsa mo ka pre? Lagi ka pre. Naunsa ng tao? Pre. Pre. Ayaw pre! Ayaw pre! Lah! Naunsan man nga nabayot mo noon? Nagwapo lagi ka pre. Pre! Hindi magingana sa una pre! Ayaw pre! Ay pagingana pre! Ayaw pre! Walay talong pre! Walay talong pre! Diyan ka pre! Naunsa man ni si paringan na bayutan man sa kuwa? Di mo na siya nga anak? Nagduda ko ba? Nagduda jud ko. Sa singsing jud ko nga gisuot niya ba? Uy, murag si Pare magid na oh. Si Pare gid ay. Ato na kong bit. Uy! Naan ang paingon. Ati na bayot yun bay. Patay! Si Pare man to oh. Si Pare gid ay oh. Wa nagkasunod ang bayo to. Word! Word! Asa man yung bataan na nga? Asa ang tao diri? Dugay man kayo mo gawas? Word! Ano man niya? Naaram man di ka diya. Kanina ako nagtawag ni Uba. Kuhay sa kong tubig, pi. Huwag kayo. Pandamay man to si pare nga. Kinabayot man. May lagdi ito kaapas diri. Word!